and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyum sa Nagbangutan, Kasingkasing. Overnight, okay ka? Overnight stay? Yes, kung i-confirm ka nun nga mag-overnight stay ta. Okay? Overnight, good? Yes. Oh, okay. Good. Nga nang mag-overnight man? Birthday sa, birthday sa kong kumpare. Ato i-held sa wave pool. Wow! Wave pool! Yes, wave pool. Ganahan ko, Ana. Ganahan ka? Yes. Okay. So, mga duda, okay ka? Dadon at si Sofia? Oh, gusto kang dadon si Sofia? Oh, lagi. Dadon na to si Sofia. O nga, malingaw sab siya ba? Okay. Sige pa ibawa. Ingna siya nga ato siyang dadon. Sige ha. At diri ka una kay balik ko lang ti kaon niya ha. Alright. Go ahead. Sige, hindi ka una. Ay, Excited. Gusto mo tanaw sa wave pool. Ha? Asa ta? dadon ko niya sa party. Overnight. Overnight. Yes, tay. Ato sa wave pool. Wow, social ha? Sige na, kuyog na to. Unya di ka ko makasamok ninyo. Oh, pagdalas sa kong imo. Ay na, ayaw na. Seryoso, kaayo ng tag-iya. Unya, kuyog ka, ha? Sige, uy. Kana pa, nga nagutaong dili. Sige, manangid ang tagsayo. Ako'y bahala. Unsa orasa? 10:30 p.m. Okay na? Ha? Okay na? Sige. Ako pahibaon si Greggy. Nga, 10:30 tamo out. Sige, paibawan siya ha. Pero ang problema pa, tungod kay watay mga ilisan. Ay, dili man tao na problema. Uy, ato dito sa resort na idagang baligya dito, anak. Okay. Ay, excited na kayo ko. Uy, tayo pa overnight stay. Unya, sila si Franco? Ay, ugma pa man to sila sa alas 10 sa buntag. Kaya ato man to sila manghigda sila dito. Mao ba? Laki. Okay. 10:30. Mo out na ta? Okay, mga higala. Human sa balancing ni Great Franco. Fire dancing na usab. Wala ba kayong mga kamay dyan? Noy, utik, dili ba mapasok si Papa Franco anang iyang gibuhat? Sa iyang gisuyop ang kayo, iyan na sang ipugwak. Master na kayo si Papa Franco ni mo ana day. Puro grisko man kayo ng iyang gibuhat, uy. Ana ina. Basta mangita tag kwarta, mao ginaday. Ingon ana ang abilidad ni Papa Franco nimo. Okay. Ni anami si Sofia, Greggy. Okay, good. Hi, Sir Greggy. Yeah, Sofia. Kanyang, di ka ko makadisturbo lang. I mean, ang akong presence ba, basig makadisturbo lang ko ninyo. No. Okay ra gyud kay kana. Hala, uy, ingon ra ba sila nga 3 is a crowd? Okay na lagi na, Sofia. Uy, naon sa ka ba? Ay, pag-una ana, uy. Okay, let's go. Okay. Let's enjoy the night. All right, here we are. Wow! Wala! Kanindot ko diri good. Niluwak tagikan sa bukid. Ug unya, diri patag na nya may wave pool. Dali na, uy, mga naog na ta, uy. Ay! Sige. Go ahead. Huh? Yes! Hello! Wow, uy! Nindot kayo ang lights. Ug bugnaw kay dinhi napita, oh. Murag yung fully air-conditioned. Mo ni ang gitawag sa diri og Little Baguio. Hey. Okay. Come on. Arita dre. Mamalita og ini yung isulob.
Okay, asa ito mag-ilis? Craig, doon ako i-reserve nga duha ka kwarto, Sofia. Oh, wow! Oh, sige, sige, kay mag-ilis na mi. Gusto na ko maligo. Alright, no problem. Wow na wow! Ang ngayon kay kasi mong gisulob nga tupis. Mao ba, Sofia? Hala nyo, samot yun kayabang si Sir Greg ni mo, anak. Oh. Ikaw sa di ay uwa. Ang ngayon sa kaayo ka. Nanay ka may bilbil, uy. Pero okay lang gihapon, uy. Huy, duha ka kwarto. Og si Sir Greg, tuwa sa pikas kwarto. Oo. Tuwa siya dito. Alams na. Say alams na. Ay, wag ka nang magtanong dyan. Ning ang nanas pahak, Jay. Ikaw pa? Tanaw, kay mga ligo na ta. Let's go, let's go, let's go. May nanuktok. Ay, basig si Sir Greg na. Ay! Greggy! Oh, wow. Ang sexy, ha? Yan, pagbatra po na mo, ha? Kay mga ano na ta. O niya na ta maligo, alright? Okay. Yes, Greggy. Sige, ibili lang inyong things dali, ha? Inyong bag, okay? Yes, Greggy. Day, Sofia, pagsulubon og batrab ko, no. Then, ibili lang na to itong mga things din, eh. Okay, no problem. Hello, Greg. Hey, happy birthday, amigo. Thank you. Bata mo? Yeah, my sweetie pie. Kati, my amigo, Pari Lowy. Hello, Kathy. Happy birthday, Sir Louie. And my good friend, Sofia. Oh, hello, Sofia. Hi. Okay, pangaw na ka mo. Lingkod mo. Hey, waiter! Darig pagkaon dire, okay? Yes, sir. Ay, kini nga kong amigo nga si Greg. Ligyon makigamiga og mga bati. Ang tanan pulos gyud gwapa. Thank you, sir. Mao ba, Sir Louie? Pero murag, ikaw ang tunay. Nahuman na ako gipos ang imong mga props pa. Ay, mao ba? Salamat kay naka. Pag-ilis pa, kay gipaningot kag maayo. Okay day. Paliw ko sa akong t-shirt day. Trapuhan sa dako ang imong buko-buko pa. Oh, unsa man, Kati? Okay ra ka dre, ha? Gusto na ka maligo, ha? Greggy, okay na ko. Gusto na ko maligo. Okay. Maligo ta. Sofia? Ay, kamo lang una, Sir Greg. Mukaon pa ko. Okay. Dali na, Greggy. Okay, dali. Let's go. Si Sir Dodong, di mo kuyog na to? Oh, dili. Og para siya sa bundag. Unsang orasa pa? Alas 12. Moabuta sa ato, mga alas 3 sa kadlawon. Anak yun. Oh, si Janice. Janice, dali na! Kay bular ka na ta! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!